Kabalo ba kamoon sa ang judgment seat of Christ? Ang judgment seat of Christ usa kini siya kapag hukom ni Kristo Jesus sa mga tumutuo aron tagaan sila og gantimpala. Mabasa nimo kini sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may receive what is due for what he has done in the body, whether good or bad. Now, kinsa man ang muhukom? Of course, si Kristo Jesus. Mulingkod siya sa bema or judgment seat. Unsa man kining word nga judgment seat or bema? Kining bema sa Greek, mao kini ang lingkuranan sa mga judge panahon sa ilahang paghukom sa mga athletes. Mulingkod sila diadto og lantawon nila kung ang athletes tuman ba sa mga rules o regulations o wala ba. Lantawon po nila kung kinsa ang mudaog kung tagaan nila og rewards. So ingon na po si Kristo Jesus, muhatag siya og gantimpala sa mga Kristohanon nga gatuman sa iyahang nga mga kabubuton, sa iyahang nga mga sugo, katong nahigugma kaniya, katong nangalagad kaniya insakto, tagaan niya og mga rewards. Ikaw, nagatuman ba ka sa sugo sa Ginoo? Nagatuman ba ikaw sa kabubuton ni Kristo Jesus? Kung mao ka na, makadawat ka og mga rewards. Kinsa man ang pagahukman? Ingon ang pulong sa Ginoo, for we must all appear. Kinsa? We. Kinsa nang we diha? Ga-refer ka na sa mga Christians. Kung basahin mo sa verse 5, nakadawat na sa balahang Espiritu. Unya, kung basahin mo sa 1 Corinthians chapter 3 verse 10 nito sa 15, mabasa nimo diha Christians lang yun ang appeal ni ani. Walay labot ang mga unbelievers. Ingon pa dere, apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya kini pagtukod. Ang balay sa Ginoo, ang body kita. Kay wala nay laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao sa Kristo. May pipila nga mogamit og bulawan, plata o bililhong mga bato alang sa patukuranan. Apan ang uban mogamit og kahoy, sagbot o dagami. Ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kun masunog gani kini, mahanaw kini gikan kaniya apan maluwas siya sa marasa nakalata siya sa kalayo. Inigabot sa judgment day or judgment seat of Christ, lantawon sa Ginoo ang ato ang mga binuhatan nga daw sama sa bulawan, silver, sama sa precious stones, wood, dagami, uhot, lantaw niya kung unsa klase atong binuhatan. Ang gagamiton niya mao ang fire. Pero dili gini literal fire ha. Gahisgot kining fire sa iyaha nga pag-ila. Mahait nga pag-ila sa ato ang nga binuhatan. I-search niya nga murabag kalayo nga moila sa butang, unsa man na siya nga butang, gold ba na siya, unsa na nga butang, dagami ba na nga butang, dili ba? Mura ilustrasyon lamang siya ba ang fire, dili literal nga fire. Ang ginaingon dere, kung ang imuhang binuhatan mulata siya sa kalayo, dili masunog, kay mura siya og gold, mura siya og silver, mura siya precious stone nga binuhatan, mahalon. Now, makaangkon ka og reward. Apan kung ang binuhatan nimo sama lamang sa uhot, sama lamang sa dagami, iniglabay sa kalayo, masunog kini, dili ka makaangkon og reward kay ang imong binuhatan nasunog man sa kalayo. Apan ang katingalahan, kay ang binuhatan lamang ang nasunog, dili ang gabuhat. Ang Kristohan nga gabuhat, niadto nga gabinuhatan, ingon pa diyan ni, maluwas siya. Atong basahon, apan kun masunog kini, mahanaw kini gikan kaniya. Apan maluwas siya, sama ra nga nakalatas siya sa kalayo. O, nasunog tuod ayang binuhatan, pero siya wala maapil kasunog. Ang iyang nasunog, maurang binuhatan siya nakalatas gikan sa kalayo. Nagpasabot kini nga naay mga tawo nga mataga og reward kay ilang binuhatan nakalata sa kalayo, naapoy uban nga dili makadawat og reward nga naman kay ang ilang binuhatan nasunog sa kalayo. Nailhan nga kini dili mahalon, dili precious, walay eternal nga value. Sama lang kini sa uhot, dagami nga walay eternal value. Ang mga buhat nga na eternal value mao lang kadtong mulata sa kalayo. Nagpasabot kini mga igsuon nga kung ikaw Kristohanon, makabuhat o binuhatan sama sa dagami, uhot, kalayo, wala nagpasabot nga mawala imong kaluwasan, wala magpasabot nga ikaw maimperno na. Ang pagkasunogon lamang mga igsuon, mao ang imuha nga binuhatan, dili ka maapil og kasunog,
mulatas ka sa kalayo. Basta anak sa Ginoo, mulatas na gina sa kalayo. Basta iya sa Dios, magalatas sa kalayo. Ang masunog lamang mao ang iyahang nga binuhatan. Sa judgment seat of Christ, puros Kristohanon ang apil. Sa goat and sheep judgment, ang isa anak sa Dios, mga anak sa Ginoo, ang isa mga dili anak sa Ginoo. Ang mga anak sa Ginoo kadtong sheep naa sa iha nga tuo, ang mga dili anak sa Ginoo katong goat na naa sa wala nga bahin. Ang great white throne judgment mao kining audience. Puros gyud mga patay. Nagtindog pero puros mga patay dili makaluwas. Now, unsa may pagahukman? Ang hukman mao ang atong mga binuhatan sa atong lawas, good man kana or bad. Sa judgment seat of Christ, wala nay hukom para nga iimpierno ka. Ang judgment seat of Christ gibuhat kini para tagaan kita og reward, dili aron hukman kita para maimpierno kita. Kita nga mga anak sa Ginoo, dili na kita hinukman pa sa silot. Roma 8:1, dili ba? Basta naa na ka kang Kristo, dili na hinukman sa silot. Pag atubang nato sa judgment seat of Christ, ni atubang lang kita para nga tagaan kita og reward. Ang katong mga tao nga naay trabaho sama sa uhot dagabi, maka-experience sila og loss kapildihan nga dili sila makaakon og reward, pero dili sila iimperno. Kanang pulong diha nga bad, wala ka nagahisgot og morally evil. Ang Greek word niya na is Pavlos, ang nagpasabot lang ka na og worthless. Example sa worthless nga activities kanang gahatag kag offering sa simbahan pagkatapos gihatag lang nimo para ipasigarbo imong kaugalingon. That is worthless. Pero kanang mohatag ka og offering sa Ginoo para sa kahimayaan sa Ginoo, that is na eternal value. Ug gasangyaw ka sa pulong sa Ginoo pagkatapos para ng panghinambog, worthless ka na. Pero kanang gasangyaw ka sa pulong sa Ginoo para nga maluwas ang isa ka tawo, adunay eternal value. Now kini adunay reward. Apan kining isa para lang ipasigarbo sa kaugalingon, para lang lingaw-lingaw lamang, mao ni ang bad, no? Wala eternal nga value. Unsa may ihatag nga rewards ni Kristo Jesus panahon sa judgment seat of Christ? Now, daghan kay nga crowns nga iyang gisulti. Unang-una diri sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 25 padulong sa 27. Ang unang-una is imperishable crown. Ang Bible gasulti, ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa higpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siyag purong-purong nga malawos. Apan kita naghimo niining alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kining purong-purong or crown nga imperishable, dili malaya hangtod kini sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa daganan ug sama ako sa boksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas ug ipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga. Usa kini ka korona nga ihatag ni adtong kadisiplina sa iyahang Christian life. Nga dili siya magpapildi sa mga temptasyon sa kalibutan kana bitaw mga kahilayan, kundi ihag yung kinadisiplina nga mag-focus gid sa iyang ministry. For example, si Apostle Paul mao ang pagpangdani sa uban aron pag-apil sa bangga, meaning evangelism. Ihaging gimanso iyang kaugalingon nga ang Ginoo ang alagaron, focus sa pagsangyaw, focus sa pagampo, focus sa pagbasag Bible, focus sa pagsangyaw aron nga makabaton siya og korona nga dili malaya. Ang ikaduha nga korona mao ang crown of rejoicing. Ingon pa diri sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 19 ug 20, for what is our hope, our joy, or crown of rejoicing? Are not even ye in the presence of our Lord Jesus Christ at His coming? For ye are our glory and joy. Kini mga tawhana nga gipangsangyawan ni Apostle Paul, mao kini sila ang corona of rejoicing ni Apostle Paul. Bali tagaan sila og crown of rejoicing sa Ginoo tungod kay nagasangyaw si Apostle Paul aning mga tawhana. Ikaw pod kung ikaw magasangyaw o magakabig og kalag, ikaw makabaton og crown of rejoicing. Kanang mga disciple ba ikaw o usa ka kalag
Para sa Ginoo, ikaw makabaton sa crown of rejoicing in the presence of our Lord Jesus Christ at His coming. Sa panahon sa pagbalik ni Kristo Jesus, makabaton og crown of rejoicing. Ang tanan nga disciple nga gasangyaw sa maayo nga balita. Ang ikatulo nga crown, mabasa nimo sa 2 Timothy 4:6-8, crown of righteousness. Atong basahon, henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at the day, and not me only, but unto all them also that love His appearing. Kung ikaw nag-love His appearing, nahigugma ka sa pagbalik ni Kristo Jesus, excited kay ka sa pagbalik ni Kristo Jesus, ikaw makabaton og crown of righteousness. Nganuman, ikaw magkinabuhi man nga matarong atubangan sa Ginoo. Nagalantaw ka nga si Kristo mabalik na, ikaw gabantay sa kagulingon ug gakinabuhi ka nga matarong atubangan sa Ginoo, makabaton ka og crown of righteousness. Blessed is the one who perseveres under trial, because having stood the test, that person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love Him. Now, kung ikaw nahigugma pag-ayo kang Kristo Jesus, unya ikaw ga-persevere sa mga trials ni ining kalibutan, tagaan kag reward sa langit. Tagaan ka og crown of life. This is higher form of life. Dili na siya maong eternal life. Usa kini siya ka-reward nga klase sa life, honor kini siya nga ihatag sa Ginoo ni adtong mga tao nga ga-persevere og severe nga mga trials sa ilahang kinabuhi. Ikaw, andam ba ikaw nga mo lahutay sa daghang pagsulay sa imong kinabuhi? Ikaw makabaton sa crown of life. Ang ikalima nga crown, para kini sa mga teachers, para kini sa mga shepherds nga gamatuto sa church. Ingon pa sa 1 Peter 5:4, and when the chief shepherd appears, you will receive the crown of glory that will never fade away. Ang ikalima is crown of glory. Ihatag kini ni adtong mga pastors, mga taong nga gawali, gamatuto, pastor sa usa ka church. Kano sa kini mahitabo ang judgment seat of Christ? Mahitabo kini ang judgment seat of Christ human nga kita i-rapture. Mabasa nimo ang rapture sa 1 Thessalonians 4 verses 13 down to verse 18. Ug human niana mahitabo dayon ang judgment seat of Christ.